ngilin eh. Miro. Kare? Hello? Hello? Lami? Sige. Sige. Anak iba siya namatay. Patalo di lagi. Wala ginukuno. Hindi na siguro. Hari na nga, mama. Dalam tutulog hindi. Kahit Kasi hindi tiwad naman. man sa namatay. Hi, may kaigsunan, nga ang tagkuan, rambutan. Nakay, bagbantira ka sa nay. Nay, isa mo na. Ganang bagtag, ganang buntan ka ang kukuan. Kanaba, kaunapod. Malang. Ang malang ba ni? Ikaw ko pala rin. A few moments later. Hi, good morning. Madong adlaw sa tanan. Kadong di ko mo atong perilya. Kayong simba ko, madaron birthday rong upaw. Happy birthday paw. So, ka-38 ni mo ang adlaw. Malago handa. Salamat naman tas Ginoo. Nakasimba naman ta hatag ang tagbas adlaw. Ano na simbahan sa perilya. Sa ito pa malagiro mo na sa tao. Para ko na. Sa grasya ng Ginoo ang kanimo kulahan ikaw sa away at kulahan sa pagpunga sa tiyan ng si Jesus. Kanina ang ulipon sa Ginoo. Maghimaya na Maria na puno sa grasya ng Ginoo ang kanimo kulahan ikaw sa away at kulahan sa pagpunga sa tiyan ng si Jesus. Unang pulong na imong tao. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, kulahan ka sa bayan na kulahan sa pagpunga sa tiyan na si Jesus. Iyampo mo kami sa tangayahan sa Diyos. Magampo kita. Ang lasya mo na muyo kami, Ginoo, ibubo sa mga kasing-kasing, para kami na pinagi sa pagkabalo sa Angel, na sayon sa pagkatao ni Kristo, iyong anak. Tungod sa ikasakit ng kamatayon sa krus, madalawang tanak sa mayang pagkabanaw, kini ang ipanayo, pinagi ng Kristo ang Ginoo. Amen. Himaya sa mga sa anak kong sa Espiritu Santo, sa ngalan sa Tuhan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Usab kanimo. Apan kung pasayloon mo ang usa ka tawo nga nakasala kanimo, ang imong mga sala pasayloon kung makampo ikaw. Dili ikaw makapaabot nga ang Ginoo magpasaylo kanimo samtang magput ikaw kaligutgot batok sa laing tao. Ikaw mismo usa ka makasasala. O kung dili ikaw pasaylo sa laing tao, wala ikay katungod sa pag-ampo nga ang Ginoo pasaylo kanimo sa imong mga sala. Kung dili ikaw makawatang sa imong kasuko, dili ikaw makalaon nga pasayloon ikaw, tao lamang. Huna-una kini, muabot ang adlaw nga mamatay ka o ang imong lawas madunod. Busa, punong na sa pagdumod o pagpuyo subay sa mga sugo sa Ginoo. Kaya ang mga sugo ana sa kasabutan sa labing halagdon. Inay magpul ka tungod sa mga kasaypanan sa imong isig katawo, ayaw na lang kini pagdaga. Ang puno sa iyo.
Una na ato ang mga pagtakot, labi na sa atong mga barangay o kabataan nga kabilang na dito sa imuon nga unity walk ang kabilang signing sa atong mga kandidato sa barangay o bihan sa ato sa sanggunian mga kabataan. Uban sa mga kapulisan nato, uban sa ato sa nga nalumala ini ato ang kalikukan sa ato ang milit, sa ato sa mga pamunuan diya sa ato ang lungsod, sa ato ang mayor, uban sa office mayor o kilitanan na kamulinhi ato sa tagasa na si pagpagpagpaigsuon. Gayamon na to err is human, to forgive is divine. Ang pagpakasala tawanon, pero ang pagpasayin ko balakon. Mayroon sumama sa ibasa na ako sa atong tema na imong tuminguhan. Pasayloa siya o ikalinti ang sala. Si Pedro Maigsoon nagutaka ngadto kang Hesus. Ginoo, makakila ka, makasala anak ko ang aking sikataw o ako siya pasayloon. Makapito ka. Kini mao pagtala ni Pedro Maigsoon sa ato sa Kristo, iya kayo nga gihuga-huga nga dahil siya sayang ito matutulo sa Kristo, kaya dahil siya makatutuba. Kaya naa sa mosaic law o sa daang tugon na ikaw mo sa pagpasay mo nagto sa nakasanak kanino kung lamang sa ikatulog. Katulog higayon. O niya, kung ang imong pagpangayong pasaylo o paghatak pasaylo kung lamang anak, kung dili na mo hatagan sa lakang pagtagan ka na. O nga si Pedro siya kapit, ningon siya sa panahon ni Kristo, nga nakibaw siya na katulog lamang kinahanglan pasayloon, pero iyan ang balay tapungan na ang atos Kristo magadayat kaniya diyan sa taas-taas niya mga pag-ilog o paghatag mismo sa iyang saylo. Mao na yung gingon, makapituhan. So yung ginganan, instead of 3, yan yung gingon nga makapituhan. Pero ang atong ginumigsuon, wala. Muday ni Pedro. Hinoon siya, di lang kay makapituan, kundi kapituan, kapito. 70 times 7 times na igsuon. Na buot sa pun, diya sa malang kasulatan, ang pulo ni Jesus sa pag-ingon nga dili makapitula, kundi kapituan, kapito. Nakasabot ka na nga ang paghatag o pasaylo ngadto sa mga tao na nakasalak ka na ko, walay kinutuban. Walang hangganan na igsuon ang paghatag o pasaylo para sa atong Ginoong Jesucristo. Naman na uhatag manta o pasaylo na igsuon. Matuka ni William Miller usa ka bangitan na Bible scholar. Yang yata kinitulog ang mga rason ngano nga buhatag daw pasaylo ngadto sa ating isig kata
We have been forgiven first. O na kita nagpasaylo sa atuang Ginoo. Ikaw, gipasaylo sa Dios. Dili ka mukakatag. A few moments later. Karon diyang buwan sa September, daghan kadto mag-birthday September. Pag intro September una. Anak ni Roy, si Milinos September pa to, anak ni Hermelita. Si katong polis, Benedict, bigay happy birthday Dick, og si Aisa, si 16. Bigay happy birthday ng tanan, sa karon September 17, mauroy adlaw jud ni Upaw Violet. Kaya dyan ka 38. Basta karong September, daghan mi kay karong sunod adlaw. Kaalita, Kaalyana. Sa pamilya namang mag-birthday September, labi ang naghana. Namo. Wala ito ni Chachi Upaw, ningon nga, may handa. Kisipon galing kong sa Giubo, ning ko giragway handa. Pasalamat lang tas labang magagawin. Simba. Kana ko ni simba, o kabidyo ganyan pag kuan ka dali kay lagog simbahan daanis. Cortes, to pag Corilya. Karon pa ko nag-open og cellphone. Gisip ko na kung sa Giubo, dugay ko nakamata kay gisip og Giubo. Gisip ba ng buntis og kuan maggana. Siyempre, pasalamat lang mas Ginoo, nakaabot nga rong idara. Silang pransing pod. Anang pransing antipas moring ija po dong birthday ka 70. 70 na siya. 70 birthday. Happy birthday nang ano sa kamuli og buhol na kasibo. Enjoy kasi mong birthday diha kay nakasi mong kinakasgan nga triplets nga apo. Karon di ay bugisita ko to sang amiga. Tang amiga bitong katong niaging buwan pud nga dingan-dingan big admit nga gioperahan sa mayuma nga di ta sa pinas provincial kay forward sa Cebu, wala sa maka-forward Cebu. Wala sa mga operahan sa provincial. Nadbit sa balik katong grabe na nga katong gisir bitaw na nga gitubuhan. Kaliyas Ginoo pud siya nakasurvive pud. Para maminta tugkon nga ako ay purada po ko Cebu. Pag sila pa purada ko Cebu, yapot na doon nga na-operahan sa provincial mo nang mato ko karon. Ngayon lang ko idang kuan gahapon, da nga tundan hilaw-hilaw pa. Ay dyan tagaan, mabukoy laing gasa, ikag bukid. Kaya des ningagi, nilag man si Dari, karon di sa mulag. Ako ang pumulagan to kaya napukoy pangadyoon sa ato. Kaya naman sila daghang mga buwak ko na matiman. Ano mo ito karon tataad og mamanang kuan, mamanang duta. Kay lapok. Lapok to Dari kazo. Hindi para lahi man duta dari mag-uwan. Lapok. Lajo magkasada lahi raman ko sa lisya og mag-uwan. Di kazo mo pilit ag lapok. Dari lahi og lapok ang Cortes og mag kuan. Uwan. Unang bunha sa tanan nag-birthday rong buwan na happy birthday yung tanan. Hangad lang tas kay tasan, pasalamat nga dugangan na pagdating edad. Di na usuron ang handa-handa. Ito pang tatay din ako nauso kay krisis na. Pasalamat lang mas Ginoo nga dugangan edad. Di na mauso ng mga pansit-pansit o sa padiha. Kaya ang lisura na, grabe bagas, grabe mala. Sa Alicia laman, madud mo lang bagas. Pero dahil Cortes layag lang presyo, dali na sila nagpaubos. Pero gali siya gapon paglabay na ho, nagyapon ng tag 56. Murag 53 ray kinabutuhan. Dahil Cortes kay Burabag na 40 na, nang 30 city laha. Ano ka na, nga di man magkuag presyo. Tana po yung mga silingan ng wadad to.
Message po, mais ko na po baligza. 45 ko po mais. Okay lang po mais. Mais nga hilo, kanang lalay 45 po. Dilapos marisol, 45 ilang baligza. Hilo gyapon. Pero katong ilang ubang galing, sobraan na po ito sa kapino. Dito pwede sa bakong. Lahira po itong galing sa katong dito may Valencia. May dagkagang murag pa rin po di palis sa humay. Matuos mo na dengan happy birthday yung tanan. Amping kanunay yung kasang dapit sa suok sa kalibutan. Happy birthday. Happy birthday, way manok. Mag-charge sa day ko. Mas bunag hapon di ay September 16. Birthday nga isa. Kukibang pila edad niya isa hapon. Belated happy birthday isa. Hinapunta magamping ka kanunay. Kasa makadapit. Kaya bawa na si Zawa kung gano'n ka sa dapit. Kan sa kulong sa sa color. Yung bahan ba o putian. Tabilin ta po. Kweta to. Tabi. Kansa mo tilawan usa. Kuda. Kuda. Nga. Danig bipis doy nga ni. Kanya mo. Vitamin C ni. Salamat sa gidadani ko kabayri. Kasi abili yung maning doy. Kaduhan ng mga kaduhan. Pagkaon nila. Hindi nga maligdayan nga niya. Hilap na.